Karong dunay low pressure area sa bahin sa Mindanao nga posibleng makaapekto sa Davao City. Gipangandaman sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga kinahanglan panahon nga masinati ang posibleng pagdaot sa panahon. Samtang gisuspindi na daan sa Davao City LGU ang face-to-face classes karong adlaw. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Imbes nga sa classroom, dini sa sulod sa ilang balay nilang una nagdoon sa iyang mga lesson ang 5-year-old nga si Anika. Kini human mipagula og anunsyo ang Davao City LGU nga suspendido ang klase sa tanang pribado ug pampublikong eskwelahan tungod sa posible nga pagdaot sa panahon. Kini dihang dunay low pressure area dapit sa Mindanao. Gusto na nimo magklase ulit? Kaya nga naman. Kini mo mag-feeling ko ugma. Oo. Kini pag-school ako. Okay lang man para safe po ang mga bata ba? Gipasabot sa DepEd 11 nga bisan sa suspension sa klase, padayon ang pagtuon sa mga bata pinaagi sa blended learning. Gusto ko lang i-remind ang uban nga dili tungod kay gisuspend ang face-to-face classes, walay klase. Ang Department of Education karon nag-adapt og kanang mekanismo or kung alternative nga kung dunay suspension of classes, diretso kita dito sa alternative delivery mode. Gibisuan usab sa mga government worker nga work from home na lang una ang setup. Kay numduman nga nakasinati og grabing pagbaha ang Davao City niadtong November 8. Nangandam na usab karon ang CDRRMO Davao sa posibleng epekto sa LPA. Labi na pag mga mga panahon ato yung ginabisuhan ato mga BDRMCs or kato mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee nato, and as well as ato ang volunteer responders no to conduct pre-positioning sa ato mga resources, mga vehicles nato para dali ra gyud pud ta makaresponde in kasong adun na may panghitabo. Sa Davao de Oro, nagpaygay na og pre-disaster risk assessment ang PDRRMO sa mga lugar nga posibleng makasinati og kusog nga ulan. Sumala sa pag-asa, apektado sa LPA ang Davao region. Natay mga atong nasinati mga cloudiness, pagdagom nga na pagyapay posibilidad nga na ay mga pag-ulan nga atong masinati dinhi sa Davao region. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.